Mga igsoon ako, mga gindulmanon, tuguti ko ninyo nga isgutan ako kini karong dakong pangutana sa atong lungsod. No, sa ato nang giingon, katungod man sa nato na mga gindulmanon nga makabati gyud ta og unsay tubag aning pangutana nga nagtangag og dako nga kantidad 1.2 million. Dili pod dili gamay nga kantidad. Nya kwarta ka na sa katawan. 1.2 million matud pa gibayad sa kontraktor. Nya ang proyekto nga gibayran usa ka Christmas tree mga higala nga niadto pang tuig 2022 natapos nagbarog na og pahibalo mismo sa mayor sa lungsod sa Gindulman, Mayor Ben Balo, nga natukod ang maong Christmas tree pinaagi sa mga donasyon sa katawhan og mga Gindulmanon nga tuwa sa Amerika og usab sa usa ka engineer Amy Bernaldez nga matud pa mao ang naghatag sa mga donasyon suporta nga nabarog ang maong Christmas tree nga nahimong garbo sa lungsod. Garbo sa lungsod kay namantala kini na ipakita sa national television sa GMA7 65 foot. Spoko man na taas kayo. 65 kapi. Pinakataas. The tallest Christmas tree sa Pasko 2022 diri sa lalawigan sa Bohol. Karon ning tuig 2023 ning gawas. Ang balita mga higala nga gibayran di ay kini sa lungsod ang maong Christmas tree gibayran di ay sa lungsod ning tuig 2023 ug ang nakadaog sa bidding ug ang nakadawat sa bayad kadtong engineer nga gi-anunsyo nga midunar usa sa mga nidunar aron matukod ang maong Christmas tree niadtong tuig 2022. So mao kani ang dakong pangutana na dapat gyud matubag. Hinautunta no kahatagan kinig tubag sa ato mga kadagkuan diya sa lungsod sa Gindulman no kun giunsa nga ang Christmas tree na bayran man og 1.2 million. Engineer, ipakita itong sa kalitrato aron makita nila og unsa kining Christmas tree nga gibayran og 1.2 million. Ang pangutana giunsa ang mga dokumento niani mga higala nga 2023 naman gibidding dunay gihimong bidding Marso 6 2023 unsa may gibidding nga proyekto nga kining Christmas tree nagbarog naman niya to pang niaging tuig nya ang dakong pangutana mga higala ngano nga napirmahan ang mga dokumento niini ug nabayran ang kontraktor niini nga ang ngalan sa proyekto mga higala sumala sa voucher nga atong nakita. Ang ngalan sa proyekto mga higala lahi naman. Ang ngalan sa proyekto nga gibayran og 1.2 million multi-purpose billboard. Nadungog ninyo? Multi-purpose billboard ang gibayran og 1.2 million nga gibidding
gitrabaho matud pa sa tuig 2023. Apan kung tan-awon ninyo ang butcher mga higala, astilan, subo gid kaayo. Kung tan-awon ninyo ang supporting documents sa butcher mga higala, ang litrato. Nailaing litrato ani Mek. Katuwa magsiga. Ang mismong nagbarog nga Christmas tree. Katuwa sa. Itong dako-dako Mek. Ang litrato nga gisuporta sa butcher nga matud pa o kana mao ang proyekto nga multipurpose billboard, ang litrato man sa Christmas tree. Manida kong may tagtalanghaga gid mga higala. So nagkinahanglan gyud kini nga maipasabot sa katawhan sa lungsod sa Ginulman. Labi na kaniadtong Enero 4. May katong sa usa ka katong sa kolom, no? Namantala kini man kana iusosog yutay mga ang picture bank. Namantala kini sa Freeman, usa ka nabantog nga mantalaan sa syudad sa Sugbo mga higala. Namantala kini sa kolom ni Attorney Aven Piramidi, January 4, 2024 sa Freeman. Kung diri nakabutang ang uluhan, let us ask COA an ombudsman to investigate. Okay ni Mick, mane. Muna ang kolom ni Attorney Aven Piramidi nga migawas niya atong Enero 4, 2024. So, sa miaging simana. So, mikaylap na kining maong problema hangto dito sa Sugbo mga higala, di na siya daghan. Nasa daghang Ginulmanon dito. So, I think, sa akong yung tanaw. Hinatunta, naminaw si Mayor Ben Balo karon, panahon na. Panahon na nga tubagon kining maong pangutana aron matapos, no? Kahatagag katinawan kining maong dakong tanghaga nga ang Christmas tree giusob ang ngalan, gihimo og multipurpose billboard o gibayran og 1.2 million kwarta sa katawhang Ginulmanon. So manghinaot kita mga higala na kini makaangkon na og tubag. Hinaot paminawan ang atong hangyo. Hinaot si Mayor Ben Balo mupadayag na, mupagawas na sa iyong tubag nining maong pangutara. Hinaot po unta. Okay?